Tinuod ba ang gaba? Muto ka ba nini? Ikaw nga nagpaminaw karon sa to ang YouTube channel. Nakasuway ka na ba? Nagigabaan. Matod pasuban nga kasagaran sa mutuo gaba, katura nga dunay kahadlok sa Ginoo. Mayong hapon yung tanan, karong adlaw basahon nako og usab ang suwat sa tuang magtatampo nga nabasa na nako tuig 2011 and due to public demands. Daghan kayo nga nag-request sa istorya, sa kinabuhi o gugma ni Asel. Sa dili pa nako sugdan ang pagbasa, mangay sa kong pasalamat kanyang tanan. Salamat sa inyong pag-subscribe, salamat sa inyong pag-share sa pagkakaroon na anata sa 26,000 ka-subscribers and hopefully managhan pa. I'm sure nga sa uban diha nakadungog na sa mga istorya nga atong gibasa. Ug sa wala pa, hinaot pa nga mag-enjoy mo. Padayon sa ato ang istorya. Dear Papa Joe, itago lang ko sa pangan nga Asel nga taga Cagayan pero na ako karon nagpuyo sa Manila. March 27, 2010 sa Quiapo dool sa simbahan kung diin ko nagikan. Usa ka babay ang nibangga nako. Pero imbis nga mangayo og sorry, siya pa ang nasuko. Okay man unta ang iyang porma. Limpyo ang iyang gisulo pero baho siya og ginhawa. Siya pa manggod ang nagyaw-yaw. Kay uwa kuno ko nagtan-aw sa akong giagian. Gigamyan ra ba kuno ko niya. Mga wa na ko siya makit-i. Gusto na ako nga mutubag niya pero gipili ko na lang nga dili. Dili mupatol kay kailan ako sa klase sa iyang baba. Usa siya kaburara nga murag way giatrasan nga kaaway. Milakaw ko og ni para og taxi pero pag-abot na ako sa akong destinasyon diha pa nako nabantayi nga nalaslas na ang akong shoulder bag. Sa duha ka buok na akong cellphone, usa na lang ang nahabilin, ang latest model nga bago pa na akong napalit. Ang karaan akong cellphone nga mao'y kong gamit sa akong negosyo mao'y nawa. Pero hangtod akong pitaka, wa na pod sa akong shoulder bag. Wa na ko ikapliti sa driver. Gipakita na ko niya ang akong shoulder bag nga nalaslas. Gihangyo na ko siya nga mukuyog na lang sa tindahan sa akong amiga para makahuwam kong kwarta. Nga maoy ako ipliti niya. 3,000 naman hinuon ang suod sa akong wallet. Pero ang akong ATM cards ug uban pa nga mga government IDs na po didto. Pwede na ko nga mo-notify sa bangko about sa akong ATM cards nga nakuot. Pwede na po ko kalukat ug mga ID. Ang akong gikagulan nga sa taman gyud mao ang akong karaan nga cellphone. Kaya na didto ang mga contacts sa ako ang negosyo. Imposibleng mabalik pa nako kadto ang maong mga butang nga nawa. Gidawat na lang nako Papa Joe. Sugod sa uno ang akong buhaton para makakuha og numbers sa akong mga contacts sa ako ang old nga cellphone. Pero paglabay sa 8 ka adlaw, niyang nag-open ko sa akong email. Nakareceive ko og usa ka message sa kalalaki nga wa ko makaila. Nga nag-ingon nako nga naa ko niya ang akong mga gamit nga nawa. Ug tuod man, nagsabot mi nga magkita sa usa ka lugar para iuli niya nako ang mga gamit. Ang wa na ko damha nga kini nga maong lalaki mao ang makapapitik sa akong kasing-kasing. Siya, si Bien. Fast forward sa akong istorya, after 5 months nga nauli ni Bien ang ako ang mga gamit, nakuha po niya ang akong kasing-kasing. Di lang kay kana, hasta pa ang akong lawas. Nagkahigugmaay mi ni Bien og bisan pa og kay baw siya nga dunan ako'y o dunan ay nakatag-iya kanako. Ang akong boyfriend og live-in partner nga usa ka Taiwanese nga businessman nga si Isyong. Si Isyong ang tag-iya sa bazaar nga akong gitrabahuan isip tindera sa una. Dili sa paghambog hitsuraan ko Papa Joe. Puti ang akong panit, hamis og flawless bisan og gikan ko sa usa ka pamilya nga kakatuka. After 3 months na akong trabaho sa bazaar ni Isyong, usa ka adlaw niadto iya akong gipatawag o gipangutan ako kung gusto ba kuno ko
nga mamahimo niyang asawa. Nakuratan ko kay wag ko mag-expect niya to. Boss, empleyado raman ang iyang tratar kanako sa nakalabay nga mga adlaw. Ang akong tubag niya nga hunahunaon sa nako ug matod niya nga okay. I'll wait. Sa gikaingon ko na nga pobre kaayo ang akong mga ginikanan. Kakatuka, sukad pa niya itong bata pa ko. Wa ko ilay pangandoy, gawas nga madato. Muna siguro niya ang akong gipabot. Naanan nako ang saktong edad. 24 anyos na ko niadto, pero doon ay laing problema. During that time, doon ako'y boyfriend sa Cagayan nga akong kababata. Nga gipanganlan na nato og Nomer. Si Nomer nga usa ka mag-uuma nga pobre pod sama nako. Pero love nako si Nomer. O kay baw ko nga love ko kayo niya. Before nako gisugot si Isyong, kitawagan ako sa cellphone si Nomer para buwagan. Okay lang Asel, nakasabot ko. Sa mga itsura, imposible nga di ka makita og lain di sa syudad. Kay lakon nga tingog ni Nomer sa pikas linya. Kay baw ko nga nasakitan siya. Sakit man pud nako ang pagbuwag niya, pero gibuhat lang nako to para mo ginhawa ang akong pagkabutang. Gidawat nako ang offer ni Isyong, nag-live-in ning duha, pero nilabay na lang ang pila ka buwan, wa gyud mi nagkaanak. Bisan og wa man unta mi magkontrol. Siguro gituyo niya nga di mi magkaanak, kay nakibaw na siya daan nga moabot ang iyang asawa nga Taiwanese ug aripod mupuyo sa Pilipinas. Yes, Papa Joe, minyo si Isyong sa Taiwan ug doon na sila duha ka anak. Tiguang na si Isyong, 52 na ang iyang edad niadto, samtang ako 24. Pagabot sa asawa ni Isyong, nagpuyo sila. Dito sila nagpuyo sa dakong balay, sa Osaka Village. Samtang ako nag-inusara sa pinalit niya nga apartment para nako. Siyempre, kami lang gihapon si Isyong. Bisan pa niya itong nagkauyab na minibien, kami lang gihapon ni Isyong. Gibaw siya nga usa lang ko kakabit. Aminado man pug ko sa akong kagalingon nga di ko maayong pagkababay, Papa Joe. Di patol ko sa tiguang nga minyo unya bakakon pagyud ko. Na makakok ang bien nga love na ko si Isyong. Siyempre, di man puguganahan nga hunaw-naon niya nga tungod sa kwarta. Mo nga nipatol ko kang Isyong. Gipalabas gud nako nga dunay ko love sa among relasyon ni Isyong. Bisan pa og tiguang na og dakong minyo. Ang nihibawaan ni Bien nga gikan ko sa adunahang pamilya. Wa ko musulti niya nga pobre kayo mi sa probinsya. Nga ang akong tatay way klarong trabaho. Pero nanganak og 8 ka buok bata. Bisag wa siya ikapakaon og sakto og wa pagyoy ikapaeskwela. Buwagin na lang na si Isyong Asel. Ari na lang nako, at least ako batanon ko niya ulitaw pagyud. Matod pa ni Bien. Kung unta ingon ana palang kadali ang tanan sa paglabay sa mga buwan nga nagkakami ni Bien, nakat-on ako paghigugman niya. Pero di nako pwedeng mabiyaan si Isyong. Mahadlo ko og singlon niya ko sa tanan nga nahatag niya diri kanako. Dako ko gutang kabubuton niya tungod ni Isyong, mao nga doon ako'y pwesto sa bazar sa pila ka dagkong merkado sa Manila. Nasayod ko nga nahigugma sa Isyong kanako. Actually, naka-feel naman unta kong love niya. Niya tong wa pa niabot sa akong kinabuhi si Bien. Diyang gibuwagan ako si Nomer nga first love nako sa mong probinsya, nagtuo ko. Ug mao nagkadto ang pinakasakit nga nabuhat nako sa akong kaugalingon. Nganong kalit mangkahang lisod si Nomer sa kong nahuna. Siguro, tungod kay daghan mig pinagsamahan, di nako siya malimtan. Tungod kay kababata nako siya. Usa kay tabo nga di gyud ko malimot. Diyang gibagyo ang among lugar og gibahaan ang among balay. Niabot na yon si Nomer. Kauban ang iyang papa og ipabakwit mi kami tibok nga pamilya sa ilang balay nga nahimutang sa medyo taas nga lugar. Wa mabot ang tubig sa ilaha. Pagka grade 6 na ako, gigukod ko giro. Puwerte na kong dagan, pero mas kusugyod mo dagan ang iro.
Nagtuo ko nga mapaakan ako niya itong higayuna. Pero niabot si Nomer. O giali ang iyang lawas, mao nga siya ang napaakan. Dagan pa nga maayo nga nabuhat si Nomer nako. Nga di yun ako matagsa-tagsa og suwat, Papa Joe. First year high school ko niya to. Diyan nagkarelasyon mi ni Nomer. Wa na ko makapadayon ng eskwela kay wa na ikagasto si Papa. Bisan pa upang public school. 18 years old ko, diyang gikuha ko sa kong tiya para dadon sa Manila. Kay doon ako noy nangita og maid nga iyang kaila. Naghilak si Nomer diyang nahibawan niya nga magkalagyo mi. Naghinilakay min duha og ni promise sa gusa nga di gyud magbuwag. Bisan o pila ka tuig pa mi nga di magkita. Pag-abot ako sa Manila, nagtrabaho ko sa balay isip katabang. Unya, in return, gipaskwela ko nila sa gabi. 18 years old na ko, pero first year high school ang gihapon ko. Giantos na ako ang tumang kalisod sa akong kahimtang. Kapoy yun kaayo, tungod kay gawas nga daghan kay sugo, mga spoiled brat pagyud ang mga anak sa akong amo. Pirmi lang ko kasabaan og sigitan. Mag 4th year high school na kunta, pero wa na ko makaantos. Usa ka adlaw ana, nakatubag ko sa akong amo tungod sa sobrang pag-abuso nila nako. Halos di na malihok ang akong lawa sa kakapoy ug sigit-sigitan pagyud ka og balikason. Mutubag na ka, ha, Asel? Kamao na ka mo reklamo? Kung di na kaganahan diri, pwede na ka mohawa. Karon dayon. Mauto nga nilayas gyud ko, Papa Joe. Bisan og 300 pesos lang ang sud sa akong pitaka. Dito ko napadpad sa Pasay. O dito po na ako nakita ang wanted sales lady sa usa ka dry goods nga tindahan. Nang-apply ko og nadawat. Nagpasalamat ko kay Stay In Ra. Di na ko kinahanglan nga mobayad pa og boarding house nga kapuy-an. 3 years ko nagtrabaho sa mong dry goods store. Og sulod sa maong katuigan, padayon ang among communication ni Nomer. Way hunong ang among pagbawsanay og suwat pinaagi sa snail mail. Wa pa may cellphone kaniadto. Usa sa mga suwat ni Nomer ningon siya nako nga pauli na diri, Asel. Magpakasal na ta. O gibawsan po na kong siyang suwat nga dili pa panahon nga magpakasal min duha. Dagan pa ko gusto nga buhaton. Gamay ra ang akong sweldo sa dry goods ug kuwang pagani nga ipadala nako sa mua para tabang og gasto sa akong mga manghod. Kung magminyo mi, mahunong ang paghatag ng kwarta sa akong pamilya. Mao kini ang mga po nga nakapalukmay ni Nomer. Di siya gusto nga magkalisod-lisod ug samot ang akong pamilya. Tungod niya, maong padayon siya sa pagsabot ka nako. Pero niabot ang time nga nagkaproblema ang dry goods nga akong trabahoan. Nag-abroad ang original nga tagiya o gibili niya sa iyang sinaligan nga purting laksutag batasan. Bruha kayo nga halos di nami pakanon. Halos kaming tanan nga mga tindira naghawa og namalhin sa atbang nga bazar nga bag-ong abli. Mao gito ang bazar ni Isyong. Buutan na gyud siya sa sinugdanan pa lang. Dako pa muhatag og sweldo. Kung kadusa nga dako og sweldo, nidako pod ang gasto sa mua. Nagkasakit pa gyud si Papa. Unya nga akong mga igsuon puros na nga nagskwela. Di ko gusto nga mapareha sila nako nga wa makahuman og high school. Pag-offer ni Isyong nga gusto ko niya nga himuong asawa usa ka adlaw ni ana, yun ang huna gyud nako kung musugot ba ko or dili. Unsaon naman lang si Nomer ug ang among mga promises sa usag-usa. Kung magpakipot pagkugtaman, basin mo atras siya. Sayang ang higayon mo nga wa na nako padugaya pa. Gidawat na ako ang offer ni Isyong. Bisan og kay bawo ko nga doon na siya asawa o anak sa Taiwan. Nalipay kay si Isyong o nangita dayon siya og apartment nga mong kabalhinan. Maupod ka to ang time nga gitawag na ako si Nomer. Doon na siya cellphone. Niyan to, mao nga dali ra nako siya nga makontak. Pagdayal pala nako sa number ni Nomer, nito na dayon ang akong mga luha. Sige na siya hello sa pikas linya pero wa na ko makatingog. Sige na lang kong bakho. Di ko pwede nga mamakak ang Nomer. Sultihan ako siya. Dapat na ko siya nga buwagan tungod kay inikagabi ang kuno na ni Isyong ang tibuok ko nga pagkatao. Hello, Asel. Ngano naghilakmang ka? Tungod ba sa kahimtang ni Papa nimo? Ay kabalakan niya na. Pirmi na kong gi-check dito ang inyo ha, ang iyang kahimtang. Ganina, naglain na sa niyang pamati.
Gustong tanan akong dadun siya sa ospital pero nibalibad man siya. Okay na ko na yung lawas. Ikaw, kumusta naman ka diha? Nisamot og agas ang akong mga luha tungod sa nadunggan na ako kang Nomer kung giyon sa niya pagpangga ang akong pamilya. Labi na gyud kang papa nga usa ka masakiton. Pero sayod ko sa akong kagalingon nga di na ko pwedeng padugayon pa. It's now or never. Nomer, paminaw. Kinahanglan nga magbuwag ta. Unsa? Unsay magbuwag nga naman, Ansel? Magbuwag na ta. Doon na ako'y laing hinigugma. Matod pa nako nga to kaniya. Wa ko'y laing nadungog nga tubag kang Nomer, kundi ang mga paspas nga ginhawa. Mga pila ka segundos nga nahilom ang linya unya gi-off na dayon niya ang cellphone. Pero taud-taud, doon ako'y text na nadawat, gikan niya. Pwede ka mo tawag og balik. Gidial na ako ang iyang number. Didiretso siya tubag na ako. Dugay na ko na-expect nga makakita dyan kaglain diha, Asel. Sa imong itsura daghan kay maibog nimo nga mas labaw pa nako. Ikaw, kung mao na imong gusto, musugot ko. Usa ra gyud ang akong ihangyo nimo. Pagamping sa imong kaugalingon, okay? Pagkamatay sa linya, diha pa ko nihilak og taman. Di ko gusto nga madunggan ni Nomer ang akong kaguol sa among panagbuwag. Mao katong pinakasakit nga desisyon nga nahimo na ako sa kinabuhi. Ang talikdan ng tao nga akong gihigugma. Samtang nagpapretend nga malipayon sa kiliran ni Isyong. Usa ka tuig na nilabay sa kami nagtipon ni Isyong, pero si Nomer lang gihapon ang sud sa kong unahuna. Ako na lang nga i-divert akong unahuna sa mga konsuelo nga nabuhat ni Isyong sa akong pamilya. Dako ang iyang tabang nga nakahatag og kaharuhay sa akong mga ginikanan og igsuon. Pila ka tuig nilabay sa among panagtipon ni Isyong, nakita nako siya nga nanghipo sa iyang mga gamit. Moabot na kuno ang iyang asawa nga Taiwanese. Mubalhin na kuno siya og puyo sa iyang dakong balay sa village kay mosunod pod og abot ang duha ka buok niyang mga anak para ari na mamuyo sa Pilipinas. Pila ka tuig na pod ang among relasyon. Tungod siyang kabuutan, dili nako ang kunon ko nga doon na ako'y pagbati niya. Pero wa ko'y mahimo kay di man ako ang tag-iya niya. Kirida lang ko, Papa Joe. Okay naman noon kay kada semana ko at tuon Isyong sa apartment. Wa na ko niya panahaa sa iyang bazar kay siyempre naa naman ang iyang asawa. Gitagaan ko niya puhunan para mag-open ng tindahan nga dry goods susama sa iyang business pero sa lahi nga lugar. Mao kato ang sinugdanan nga doon na ako'y pwesto sa Baklaran. Unya, napunaan pa gyud sa Divisoria. Okay na akong kahimtang pero gikut-kut pod ang akong konsensya. Mao hinungdan nga magsigog simba sa Quiapo para mangaig pasaylo sa Ginoo. Usa ka adlaw sa akong pagsigig balik-balik sa simbahan dunay babae nga nibangga nako nga imbis mangaig pasaylo, mao pay nasuko. Mao di ay kay gikuutan naman day ko. Kasabuat ang mga babae sa nagkuot sa kompitaka og cellphone. Actually, wala kay ko mapiktuhi sa kwarta og butang nga nawa nako. Gikan ko ni Simba pero gikuutan ko paggawas nako sa simbahan. Basin og silot kadto sa Ginoo. Gigabaan siguro ko tungod sa akong mga bati nga binuhatan, Papa Joe. Pero abot ba o gaba ba gihapon ang pag-abot ni Bien sa akong kinabuhi? Kadudahan mo gyud ang iyang alibay. Matod niya, nakitaan ko nun niya ang duha ka mga bata nga nilaslas sa akong bag mao nga iyahang giduol ug ibawi ang akong mga gamit. Minus sa kwarta. 3,000 pesos naman kuno. Gamay nga katindadra mao gihatag na lang niya sa mga bata. Ang importante nga mabalik nako ang cellphone, ang ATM cards ug ang uban pa nga mga ID cards. Pero bisag usaon na kog tan-aw siyang purma di gyud mandurugas. Taoson siya nga pagkalalaki, pution, disente manamit ug doon na siya auto. Pero karaan lang ang model. Gihatag niya nako ang akong mga gamit pero dihang gusto nako nga muli, ni-offer siya nako nga mga onming duha. Ipasakay ko niya siyang auto ug niya tumi sa usa ka restaurant. Nalingaw mi og istorya ni Bien samtang nangaon hangtod nga nisawop ng adlaw. Ngit-ngit na og concern siya nako. Di siya musugot nga muli ko nga mag-inusara. Gihatod ko niya sa akong apartment. Paghunong siya sa kiyanan tungod sa akong apartment. Wa na nako siya panauga kay daghan ra ba kayo nga mga chismosa.
mga marites na mong silingan nga posible nga mo report kang isyong. Natuog ko nga mao nagkato ang last na mong panagkita pero dili pa di ay Papa Joe. Pag-open ako sa kong email doon na sa siya gisend nga mga messages. Hangtod nga nagka-text-text na mi o nagkasabot nga magkita pag-usab. Sunod na mong kita, nanguyab na yun siya nako. Pero ako siyang gitug-anan sa tinuod. Nanakoy ba na uy? Di na ko available. Matod ko pa niya. Ilugon ti ka niya. Tubag pa ni Bien. Dungan siya pagkatawa. Sorry na lang Bien, pero love kay nako si Isyong. Matod ko pa niya. Okay lang ulam ni mo siya. Huwag sa kumawadig paglaom nga maako ka. Ay no nga, doon na sa kay pagtanaw nako. Kung pa, di ka mukuyog nako. Tubag pa ni Bien nga nakasmile pa og dako. Salig, kaayo siya siyang kagulingon. May itsura magod si Bien Papa Joe, buutan pagyud og gentleman kaayo. Siya pa'y mangagda og simba nako kada Miyerkules ug Domingo. Huwag yung may palta. Gikan mi sa simbahan niya to paggawas na mo ni duol niya ang mga batang kali nga bulingit kayo og naong ug ipanghatagan ni Bien og tag 20 pesos kada usa kanila. If I know, usa ato nila mo inikuot sa kompitaka og cellphone. Matod ko pa niya. No, wala nila mga butan tong mga bataa. Pinanggay kay to nako sila. Sa una pa, pareha po ko nila sad. Kay batang laroy-laroy sa kuskasada sa una. Tubag pa niya. Butan kay si Bien. Tanang mga makililimos iyang hatagan, mabata o tiguang. Dagan pag mga quality si Bien nga maoy nakapa-attract nako ngadto niya. Humana magpanimba, manghawon mi sa gawas o niya ihatod dayon ko niya sa akong apartment. Pero usa ka adlaw niya to nihunong si kalit sa dapit sa karsada, ilawom sa kahoy. Unya gikalitan ko niya kiss sa akong lips. Dugay kaayo. At first, gusto na ko siyang itukmod. Pero ang kunon ko nga nakagusto ko sa klase sa iyang paghawak nako. Hangtod nga nakabantay ko sa akong kagulingon nga nibaos na og hawak ang Bien. Dungan sa pagako sa iyang hawak. Wa na mapadayon sa Bien sa akong apartment. Gibaking niya sa kinan og niya tumi sa pinakaduol nga motel sa maong lugar. Mao gadto ang sinugdanan sa among affair ni Bien. Nahitabo ang dakong bugno sa leyon og karniro, Papa Joe. Di malikayan nga makumpare na ko si Isyong kang Bien. Lawas palang daan o performance, layo ra kay si Isyong kang Bien. Sunod na mong kita ni Bien dito na sa akong apartment. Iatol na ko nga dili schedule sa pagbisita ni Isyong sa ako. Gusto ko nga makaanak ta Asel, bakas lang ti ka. Biyain ang tiguang insik ni mo Matod pa ni Bien na ko. Bago rami nahuman sa among ikaduhang round niya to Papa Joe. Unsa ka Bien? Di ka ba kasabot nga duwa-duwa ra ning atuan no strings attached? Kay ba biya ka nga love na ko kumbana. Padayon ko pang pagpamagka kang Bien para ma-remind siya nga di seryoso ang among relasyon. Palabay lang sa panahon, bisan pa sa tinuod lang, doon na ako'y feelings niya pero di ko gusto nga mag-commit. Padayon ang among illicit affair ni Bien luyo sa kasayuran ni Isyong. Hangtod nga niabot ang December nga nakadesisyon ko nga ato magpasko sa Cagayan. Kaya for the first time, nisugot si Isyong nga muli ko sa mua. Unsaon, nga naman siya pamilya. Si Bien po niuli po sa probinsya para ato mag-celebrate sa Pasko. Di ko gusto nga mag-inusara sa Pasko, Papa Joe. December 24 sa buntag ko naabot sa amua. Happy kayo si Mama ug Papa o gantanan ako mga igsuon. Hangtod na mo mga paryente, mga tiyo ug tiya, hangtod ako mga silingan niadto sa mua para mutan-aw nako. Murag yun ug nakakita sila artista niya tong higayuna. Gipangatagan ako sila akong mga bisita ug pinaskuhan. Pagkahuman nananghid ko nga matug ko tungod kay wa pa ko'y tarong pahuway sa akong biyahe. Halos gabi na diyan nakamata ko ni gawa sa kwarto pero nihunong ko. Diyan nakita na ko ang tao nga kaistoryan ni Papa sa among sala. Si Nomer. Nilingi si Nomer na ako ug nakatinutukay mig dugay. Wa na ko mapugni ang kusog nga butok sa akong dughan pagkakita niya. Pila ka minuto pugo nga natulala. Hangtod nga nakabawi ming duha si Nomer sa among mga kahimtang nitong panahon nga nasya. Human sa 7 ka tuig nga wa mi magkakita. Kadako na siya kausaban. Nitaa siya pagtaman og nidako ang lawas. Ito man pamanit pero gwapo. Ni-smile siya nako og nihangop. Nalipay kay siya nga nakakita nako. Gibita siya ni Papang mudungan na mo og Noche Buena. Katapan nako si Nomer samtang nangaon mi.
nagsaw tibok ang among pamilya sa akong handa sa Pasko. Huwag huno among panag-istorya ni Nomer. Halos na ng topic among istoryahan. Lakip na ang among mga kaagi niya itong mga bata pa mi. Samtang malipayon mi nga nag-istorya si Nomer. Huwag puas pod og ring og nakasilent lang ang akong phone. Si Isyong ang nagsigitawag. Pero wala na ko tubaga. Nakaibaw ko nga di man po siya magdugay og tawag nako kay nasa tapad niya ang iyang asawa. Sunod nga ni tawag na ko si Bien, pero wag yapon ako tubaga ang akong cellphone. O para maundang ang disturbo, ako na lang gipatay ang akong cellphone. Human sa pag-celebrate na mo sa Pasko na nanghin na si Nomer nga mo pauli. Wala ko siya pugngi, and as much as possible, di ko gusto nga makasapa. Doon na ako'y duha ka laki sa akong kinabuhi, si Isyong o si Ben. Grabe na po nagpunan pa na akong usa. Bisan pa o sa tinuod nga pagkasulti kung graduhan ako silang tanan, si Nomer ang pinakadakong grado sa akong kasing-kasing Papa Joe. Na-realize na ako nga si Nomer yun di ay ang tinuod na akong gihigugma. Naghigdan ako sa kwarto, niadto din nakadawat ko og text. Si Nomer ni Asel, itaga akong number sa imong manghod. Nalot ako'y gustong isulti nimo. Kuan, wa pa mawala ang pagbati nimo. Ikaw paghihapon, mo nga gusto ta ko nga manguyab nimo balik. Happy ko siyang text pero wa na ko siya paasaha. Ako siyang giprangkahan nga hangtod friends lang gyud mi. Ang ako sang mahatag niya kutob ra gyud sa panaghiniglaay. Tungod kay doon na nag-iiyakan nako. Wa man po namugos si Nomer. In fact, padayon lang gyapon siya adto sa mua. Dito lang gyapon siya nag-celebrate og New Year kauban ko. January 3, adlaw sa akong pagbalik sa Manila. Niabot si Nomer nga medyo nakainom. Ubalik nakahasil. Ano sa pagkata magkita? Matod pa niya nga murag kay lakon. Wa ko masayod, Nomer. Panahon lang ang atong agdon. Tubag ko pa niya. Hazel, yari ko para ibalita nimo nga mulargahin akong New Zealand. Farmer gihapon ko pero mas maayo dito kay dakong sweldo. Ay, okay day kaayo, Nomer. Malipayon ko ana nga balita. Good luck nimo. Tubag ko pa, nga gipugos na ko pataas ang akong tingog para happy paminahon. Kay balo ka ba nga para imo ni akong gibuhat. Gusto ko nga dunay ikahatag nimo. Gusto po doon ako nga sa dili pa ko mularga magkabalik ta. Please, balik na ako. Mahal kay tika. Ikaw ang akong inspirasyon sa kinabuhi. Matod pa ni Nomer Papa Joe. Ni action pagload si Nomer samtang nito ang pila kalugas siyang luha. Gigunitan ako yung bukto nung ipabarok pabalik. Nomer, kabaw na magkasarason nga nung dili ko pwede mo balik nimo. Bisan ako saon, di na pwede nga magkakita. Makakita pa kang babae nga labaw pa na ako dito sa New Zealand. Kalimtin ako, Nomer. Nagilti ko tungod sa ikaduhang higayon na pasakitan na ako og sobra si Nomer. Nibalik ko sa Manila nga maragwa sa kong nahuna. Manilang kay gisugat ko ni Bien og niritso mi sa motel para mo check-in. Nakalimtan ako ang sakit nga experience kang Nomer sa probinsya. Human kang Bien, ipauli ko sa apartment ug may na lang kay wa mo diretso si Bien. Kinaa dito si Isyong. Halos di na ako makaila sa mga apartment. Yelo na ang pintal sa bungbong, bago ang sofa o guban pang mga gamit. Unya, doon ay bago kayo nga flat screen TV. Did you do this? Pangutan na pa na ako ni Isyong. Yes, Asel, that's my surprise to you. And I have another good news. Me and my wife will separate. I will live here again with you. Para na ako dili good news nga magbuwag na sila siyang asawa. Naglibog ko ang usaon na ako. Di na ako libre nga makalihok sa kung gusto kung magtipon na may balik ni Isyong. Wala pa dayon makabalhin si Isyong sa apartment kaya nagpaabot pa man siya sa final nga kasabutan nila siyang asawa. Pila ka adlaw ang nilabay, nitawag sa cellphone si Nomer ni Pibaw nga naa daw siya sa ka-hotel sa Makati. Sunod adlaw na kuno siya mularga sa New Zealand. Asel, pwede ko ni mo ariyon sa hotel? Gusto lang ko makakita nimo sa katapusang higayon. Di pa ko mularga. Okay, for the last time naman kaha. Gitagaan na lang ko siyang chance, Papa Joe. Plano na ko nga, humana mo pa nakita. Mulakaw ra dayon ko. Pero wa ka na may tabo. Kalit nga niga ko si Nomer na ako og dugay.
Nagbarog lang ko, nga murag tuod, samtang nagpaabot niya kano sa kunya buhian. Pero wagad siya mabuhi, hangtod nga naka-feel na ko og lahi nga init sa kong lawas nga to niya. Ako na mismo ang nikis sa ngabil ni Nomer. For the first time, dunay nahitabo na mo ni Nomer. Di malikayan nga makumpare na sad nako ang iyang performance kang isyong o kambyen. Si Nomer ang pinakataas og grado nilang tulo, Papa Joe. Asel, mayon tag mumabdos ka para ako nagyug ka. Kung doon natay anak, siguradong ako imong pilion. Matod pa ni Nomer. Gitok mo na ko si Nomer. Kapila na ba ti kabalik-balik ka og sulti? Uy nga, doon na ako'y gimahal doon na nag-iyan ako. Matod ko pa. Pero dili pa mo kasal. Doon na pa ko'y chance. Tubag pa niya, Papa Joe. Hugaw na ko, Nomer. Di na ko bagay ni mo. Matod ko pa. Di ka na mo importante na ako. Di na ko isakpayan kung pila ka laki ang imong nadug sa kama. Bisan pag usagatos panakabuk lalaki, di ko na isapayan. Di ko mahugawan ni mo. Ikaw lang gyapon akong higugma og walay lain. Nagsige pa siya istorya na ako kung unsa ko niya kamahal, pero naginahinay na kong suot sa kong sinina o gipunit na ako ang akong shoulder bag. Unya, hinay nga niduol niya. Gigakos na ko si Nomer o niyang gihagkan na ako siyang aping dayon talikod. Wa na ko mulingi niya, bisan pa nagpanawag pa siya sa kumpangahan. Pagkaugma, naka-text pa si Nomer na ako nga naako na siya sa airport. Ni-promise siya nga mutawag inikabot sa New Zealand. Di gyud ko no mausab ang iyang tinguha na ako. Bisan pa og padayon ko sa pagdili niya. Di siya mo give up hangtod nga mabalik ko niya. 2 weeks human nakalarga si Nomer, nibalik na po sa Taiwan ang asawa ug ang duha ka anak ni Isyong. Nibaligyan ni Isyong ang iyang balay ug nibalhin sa akong apartment. Nagtipon mi og balik ni Isyong. Pero kung makalugar ko, mangita yung time para mag-abot mi ni Bien. Nakatawag na po si Nomer na ako ug nagpahibaw nga okay na kuno siya sa New Zealand. Kaya na kuno niya ang trabaho kay anad na siya sa lisod nga trabaho. Pero naglisod siya kadyas sa klima dito. Nga bugnaw kayo, maong gisipon siya. Pila ka buwan pa ang nilabay, padayon may kita ni Bien sa tinago-tago nga paagi. Ug tungod siguro sa excitement ug thrill nga nahug pagtama ng akumbot niya. Mas nidako ang percentage nga akong napati nga tukang Bien. Ni-overtake na sa akong feelings nga tukang Nomer. Kung ako tagaan og ratings, ang tulo ang pinakagamay kang Isyong 15% lang, 35 kang Nomer o 50 na kang Bien. Yes, Papa Joe, niabot sa time nga nilabaw na si Bien nilang tulo. Pero ngano kaha, nga kung kanusa ang naguna, nakafeel man ko og dryness gikan niya. Dili na mi pirmi magkita, bisan ako na mismo ang nangitagway nga makaipsot nga tukang Isyong. Tubag niya na ako nga busy kuno siya siyang negosyo sa junk shop. Dako na kalipay diyang niingon si Isyong nako nga mubakasyon siya og 2 ka semana sa Taiwan. Paglarga ni Isyong, gitawagan din ako si Bien. Bien, makalugar ka? Makalugar kag 2 ka semana kay tuwa sa Taiwan si Isyong? Ari lang tayo sa apartment. Pagdala si mong sinina, balik 2 weeks. Excited ko pa nga tawag niya, pero nitubag siya nako nga, Asel, pragkahalanti ka ha. Ikapuin ako sa sitwasyon na to nga pirmi lang mo ikaduhan nimo. Di na ko gusto nga kung kanusa ka makalugar, usap ako nimo tawagan. Hunungon na nato ni kani binuha nga Asel, dili na ko. Bien, dili kay ikaduha. In fact, ikaw ang pinaka-love karon. Tubag pa nako niya. O sa na feelings nako nimo sa una, pero sa una ra to. May na lang kay nakamata na ako karon. Dili ingon ani nga klase nga relasyon ang akong gusto. O dili po ikaw ang klase sa babae nga gusto na kong ikapuyo hangtod sa akong pagkatiguang. Unsa? Karon na lang na nimo nasulti? Ngano doon na nakailaing nakitaan? Isog ko pa nga pangutana niya. Ayun na lang tuki akong unsay rason. Masakitan ka lang. Basta mao na to, Asel. Gituldo ka na nako ang atong relasyon. Karon mismo, karon taknaa. Nasakitan kay ko nga nainsulto ko sa iyang pagbuwag nako, Papa Joe. Tungod sa akong kalagot, human may istorya sa cellphone, nag-text ko niya daghan kayo. Bisag unsa na lang, pero wagid siya mo reply. Mao nga gipasakitan ako sa istorya. Okay na ako magbuwag ta. Baga kag naong da. Si kinsam sa ka nga akong gunitan. You're not important. Di man puti ka love sa tinuod lang. Lawas na nako ang naangko nimo.
gigamit raman sa tika para pawas ka laay. Daghan pa kay kog mga sakit kayong text messages ni Bien, pero bisag usa wa na siya ni-reply nako. Okay lang, di siya kawalan sa kong life. Napa ko'y duha ka option, si Isyong o si Nomer. Nag-move on ako, nagpagwapa, nagpa-parlor na kundaan para pangandam ining balik ni Isyong. Pero the night before sa iyang schedule pag-abot o sa katawag akong dawat, gikan niya. You go away, Asel. You sell the store. Go to other place. Matod pa yan na ako. Naglibog ko siyang gisulting anong gusto ko niya nga pahawaon sa among apartment o pagtuon sa layong lugar. Gi-explain ni Isyong nga nakahibaw na di ay ang iyang asawa sa among relasyon. Inigbalik ko na niya sa Pilipinas, mukuyog ang asawa para atubangon ko. Ug matod pa niya nga murag di madayon ang ilahang pag-divorce. Basta ang iyang sugo nako, mulayo ko, ibalagi ang tindahan ug adton lang ko magnegosyo sa laing lugar. Sa akong kahadlok, wa na nako mabaligya ang tindahan. Gisira na lang nako ang duha na akong pwesto. Pero before ko nilayas, gidala nako tanan akong stock ug nibalhin sa laing lugar nga kabaligyaan sa akong mga tinda. Ang last na mong communication is yung nangayo siya pasaylon nako nga di na kunumi makapadayon sa mong relasyon. Di ko na siya gusto nga masuko niya ang iya mga anak ug isalikway sad siya. Ang iyang instructions nako nga magpakalayo-layo ug di na gid mo attempt og contact niya. Gitando na ko siya ug gisunod ang tanan niyang sugo. Sa kadako sa iyang nahatag nga tabang nako, di ko makasupak niya. In the first place, di ako ang nanag-iya niya. Kapit lang ko ug siguro niabot na ang akong gaba. Gigabaan ako sa iyang asawa. Human ang mga istorya sa telepono na tulala ko. Wa ko makalihok dayon. Nag-iyahay og agas ang akong mga luha. Nanuman, kanong ginahinay mas lang nga nawa sa kinabuhi. Una si Bien, karon si Isyong. Unsa pa may mahimo na ako kundi ang pag-move on. Tuloy ang buhay, Papa Joe. Wa ko naglisod sa financial matters kay nakabalhin akong lugar nga katindahan. Mas daghang tao nga mamalit, mas dako og kita. Pero ang problema lang nako kay lately nakabatyag ko og kalahian sa kong lawas nga wa sab ko tungahi sa akong binuwan nga sakit. Nagduda ko nga basin og mabdos ko, mao nga niadto dayon kog doktor para magpa-check up ug uha ko masayop. Buntis gyud ko. Si Bien ang amahan sa kong anak pero wa na siya. Di na siya nako. Nipiyong ko og nangayag pasaylos kay tas-an og giplano nako kung buhaton. Almost 5 months na nakalabay sa paglarga ni Nomer sa New Zealand. Pwede pa siguro na ko siyang himuan og istorya nga mabdos ko og siyang amahan. Di ko maglisod og pamakak kay parehong Pinoy si Bien og Nomer. Mas lisod kung insik ang bata. Kay wa yung ko'y ikarason. Nasayod ko sa kadako ang love ni Nomer nako. Bisan pa siguro makibaw siya nga dili siya ang amahan sa kong gisabak, iya gihapon kong dawaton. Maunay ako na siguro. Di paghihapon ko matawag nga talunan, Papa Joe. Doon na pa ko'y katapusang alas, si Nomer. Gitawagan ako si Nomer siyang number sa New Zealand. Nalipay ko. Diyan ni ring iyang cellphone pero dugay kayong nitubag. Gidayal na kugusab. At last, doon na nitubag pero di si Nomer. Tingog sa babay ang ako nadungog ug nahilom ko og kadiyot sa pikas linya. Unya, sunod nga nihilo si Nomer na. Hello, Asel. Nakatawag lagi ka. Matod pa ni Nomer nga excited kay ang tingog. Okay lang ko, ikaw tubag ko pa. Labaw pa sa okay. Kabaw ka gano. Tungod kay natinuod ang imuhang wish nako nga makitag babae nga para gyud nako. Doon na nako uyab diri. Nagtipo na may puyo karon. Butan kay siya oy, guwapasan pareha nimo. Magpakasalami ni guli na mo di sa Pilipinas. Wa day ko makatingog, Papa Joe. Pero di ko gusto nga magpahalata nga nagtuo na ang akong mga luha. Mao ba, Nomer? Wow, congratulations. I-regards na lang ko niya, ha. Sige, ibutang na nako kay muda ko niya akong bill kung magdugay tag storya. Bye, Nomer. Wa na ko makasulti niya sa akong kahimtang nga mabdos ko. Human sa siyam kabuan, gipanganak nako ang batang lalaki. Nga gipanganlan nako og Raymond. Binalhi sa pangalan nga Nomer. Di na ko gusto nga ipangahan siya ni Bien. Samtang nagtanaw ko sa anak, gusto na siya similarity kang Nomer kasi kang Bien. Pero di na importante o kinsay amahan sa akong anak. Pareho ra magyapon.
Wa na silang tanan sa akong kinabuhi. Nakahilak na sab ko samtang nagugus akong anak o pagabot ni Raymond sa akong kinabuhi, nakahibaw ko mga maunag ito ang sign nga humana ang akong karma. Si Raymond ang regalo sa Diyos nako. Si Raymond ang instrumento para magbago ko sa akong kinabuhi ug di na magdubli-dubli og lalaki. Sa umaabot nga panahon, kung doon naman gani lalaki nga mabot nako, bahala na. Pero di na ko mangita pa. Labaw na nga di na ko magpaabot nga doon ay maabot. Enough na nako ang akong anak. Sa iyahan na lang ko mo-focus. Daghang salamat sa akong pagbasa sa akong suwat, Papa Joe. Sa pagmaminaw ninyo sa akong istorya. Dini na lang kuto mo ginaot pa nga nakarelate mo sa akong kaagi. Kamu nga sama nako nga di makontento og usa. Hunungan na ninyo. Kay kibaw na siguro mo unsay may tabo. Karma is real. Kini mo magtatampo. Asel.